Naagiduhan ako kakumpare sa ilang balay. Kini si paring Erning si Tutong Tugso. Giilag ni sila mga mailaki ng palahubog aning among lugar. Karon ni duha. Dadaan ko sila duha ka botilyang mojito. Tagay nga wagay atasay. Tanaw tugi bagi mo usab ni ilang pagkatao. Ingom gi sila nga sila mi kuno moy ilado nga mga giita na gitawag ko kana ang drinking master ani among lugar. Nang hambog ni sila mayo. Karon dadaan ko duha ka mojito. Imnuno na kunis babae gon pero kini masikat sila ani wanay tarong hapin sila ron. Panulos-nodos ra ang solstian. Aw. Resulta gyud ani ron katitiod og kinsay mga tumba naman nin tulo. Ato. Matay pre. Dili nga ra matang nagpaabot-abot rini. Parang alimukoy wa pa may ingon siya magda kuno siya tagayonon kay at ilang kuno na to og kinsay gay pinakahaw datong inom nga di gid mo usab unsay happy ni maron. So imo ang kiyan. Buwad na lagi. Ikaw ito. Ang ako agyo kay ang akong gihapil ginamos ra. O dito basig. Bro, palte ginom grabe tagahiasa kay kahit magkitag naong. Oo, ginom pa ba pero lagi dag Pre. Oh, malibay na naman. Atay. Pre. Pertirang. Uyang ayo pre. Tanawa pre. Inuno ng mga babae. Ako'y tagay pre. Ako'y tagay. Kanang imuhang kanang imuhang gida pre. Di ginakapaunsa na to. Di pagkaunsa bitaw. Ilawon ra sa mo tinaay diri pre. Problema na kay. Simple nga Dili mahimo na nga. Ay sa Ang balibaran pre. Ika giuna kay ika may ganir. Ganir is the owner man na pre. Kulba ang lagi number mag gihinubig man ang binabay maguna. O lagi. Tanawa di wagi mo usad, wagi mo unsa siya. Iguran Imo pretong. Kini lang inuma imong pang gara-gara na mo. Binabay ra. Pati lang may ay mo nun yung binabay. Dugay makainit tagayong ato panig uuwi. Why naron mailagyo di mo unsa ta pagkatao. Nabigay mo usab na to og mahubog ta. Sus! Kagamay ra ning limon na pre. Tanga to guys. Grabe kulba sila. Kini si paring Erning, paring Ali. Kana lang inimno na mga sino lang yawa. Yan mo na sa kunya pre. Awa, ang usa ka botelya mong da. Mura na di. Murag kilahap. Imo na pretong. Grabe. Ike tagay na po do. Untog ako pag mo nga pumatapay. Tagay. Grabe pare tutong. Abi ni mo parining. Binabayang ilim nun. Abi ni mo parining. Mau ni padaw ni parining. Ye. Birada. Ganahan ko ning tagaya kay. Di na ka mahubog. Ginamos gisuwa na ko semua. Sama pre. Ako ganing nga buwan magay to ako Ay lang kay na. Ginagmay lang at agad. Importante nga. Aning mo gida pare. Budlay mo tas hindi. Enne na lang. Ako gayon na. Yawa sinis mo pre. Iya begitu kanina digo-digo na siya pre nya. Abi ni mo parining nana ginang tao nga kuwang kapin. Ako parining. Ako pre. Sebuah dra kong kuan pre. Di ko marintoy. Ay gikalitoy tao nga palahubog nga marintoy ang utok. Mas maayo sa inom nga tao kay ibutang sa imong tiyan nunon di kay ibutang sa Unay karo pasulti pre. Ako pre. Pare tutong. Yan. Tagay niya pre. Ako tagay. Pre tutong. Tagay di. Pare ali. Imo na parining Sige mo na pre. Tagay pre. Imo na parining mo koy. Ramihan na yung mga gida para Erning. Mana pa ito tang?
Salamat. Mayo kay wag ka malimot kay gibutang nimo sa iyan ang imong giinom paring Ernesto. Natural, siyempre, di kita malimot. Unsay mga kuan. Hastang lamiya. Ako ani. Imuha na paring Ernesto ay kumiyaka. Imo parining. Ay, paimnak. Kini lang akong ipsulti ninyo. Kamo mga drinking master mo mo ani ato lugar. Kinahanglan ang inyong imnon, kinahanglan isubstiyan dili butang sa o. Parang way lalis. Bahala kung sing palahubog, matug ta. Inom tag mayo, tagay ta maghapon. Way problema. Kay naatay sponsor. Pero kinahanglan na ang inyong imnon butang siyan, di butang sa o. Sabot. Sabot. Imo na pare Ernie. Di kita mapalimot-limot nga kita nag-inom lang kay kining inom binuhat na ikaw. Wala problema pre, okay mo. Imo na. Imo pare Totong. Imo na. Yun na good pre. Wala problema. Dili man ni maayo ni kung ang atong sabot nga kinahanglan nga maayo pagdagin nato sa pag-inom bro. Sarap. Anong nga alam ko ni Mugtutong? Saan na yun Ikan ba sa gini nga tuwang sa pitay, imao naman na. Kamu malimot hindi ba yun si makainom, malimot mo siya pangan. Kabantay ko ni mo pre. Ingo sa ganako pagdagay. Muha na pre Erneng. Pero man nabaylo man niya mga niya. Ingon ka nga dili ni mo ibutang sa noon. Ibutang ni mo di Christian. Ano naman sa ni mo ibutang? Butang pa na sa di. Kamay wa man may malimot pa ni mo. Imo na pare Ernie. Tuwan na sa ini mayo mo amra tignuangan mo. Sultian ta ka, dili mangay mo suko nang sa napangan. Tala inyong nanaong maon mi yabo na di man mo usap. Ay abang ang manili. Kom sukot niya. Magkailis mignan. O kung gailis mignaw. Di ko mo sukot magkailis mignaw. Di ko pud gusto na. Pero imo masang kay magkailis mignaw. Kansi ko. Kaya ang asawa o, tanawa. Guwapa kaya ang asawa. Uya, ang nga kong asawa, batig na o. Kansi ko. Ako ingnon ni mo asawa pre, nga bati siya nga. Oo, na. Muna, di ko gusto. Magkabayla, magnaw. Ay, esas ko ginaintaw. Tingnan niya pre. Mga pananglit. Imong hingan na siya para Ernie. Kung pananglit niya mga ato ko sa ako na mauli silang balay. Kung siya masulti siya asawa. Ikaw si Ernie. Ya, ikaw may nakaingat. Buang ikaw ka. si Ernie. Ikaw si Tutong. Imo mang gisabong nimo ang amuang. Kung magdagagilim nun, pre. Kung imo may sabongon. Kaya lagi mo. Ay, paano?